Anim sa mga medical staff sa Lapu-Lapu City Hospital ang nagpositibo sa COVID-19. Lapu-Lapu City Hospital nangangailangan ngayon ng karagdagang medical staff. Si Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Besdak nakatutok. Gikonpermar ni Dr. Ronald Oporto, Hospital Administrator, nga gawas kang Dr. Omar Pacalondo, kinsa na destino sa Outpatient Department sa Lapu-Lapu City Hospital, usa ka doktor, 2 ka nurse o 2 ka nursing aide ang nagpositibo usab sa COVID-19. Gipasabot ni Dr. Oporto nga kabahin man sa protocol ang pagpaubos sa swab test sa mga medical staff, ilabi na kung makasinati sila og mga sintomas. Man atong gi-boost ang ilang immune system, atong mga vitamins, IV nga mga vitamin C, kunya kuan ato silang giatiman gyud libre pagkaon. Gitataw hinuon sa hospital administrator nga gipahimutang na sila sa isolation facility o giatiman aron mabalik ang ilang maayong panglawas. Sa pikas bahin, gikatakdang magmuntar usab karong simanaha og additional tents at bang sa Lapu-Lapu City Hospital aron ma-accommodate ang mga severe acute respiratory infection patients o kadtong may mga influenza-like illness nga mga pasyente. Ang tents na ang place amo lang i-prepare kay kinahanglan magugdo na magud siya mga preparation na kinahanglanon before i-set up ang tent. Uban ni Godfrey Rilien o Grenante Quiñones, Luan May Rondina, Balitang Besdak.